Lechon with crispy fry. Wala dami mo ko ay pero man ko anang sa pwede dihikuan. Anit man di na. Wow, sayang ko na unta na kung kuan padala ni Ethel nga nang dili no. So coat it with crispy and then tapos deep fry. Pwede na no kay nabutangan naman ako and fry it in the frying pan. Ito lang, butangin na lang. Ito lang. Unod-unod. Hinay mo pa tayo. Hinayan mo. Hinayan na lang. Ayun, nakidagan na lang. Kita raman lang. Wala ka nang naiunon. Pulos na sa kuan. Panit. Ganun. Ito lang ibig. Oh? Wala kayo siya ng ano. Atong dakos-dakos lang. So crunchy and crispy fried lechon with sausawan. Ang yan sausawan lang. Give me the sausawan. The sausawan is only sukab puti with garlic.